and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Unsa? Nagkabatikan. Magsabakiday ko. Maghahatag ko ni mo kanagan eh. Ya, abi nimo. Dili taong gibat kong kalipay nimo gisulti karon na. Nga maghatag gid anak nako kini ako asawa. Abi mo, dugay ni ko nangandoy nga magkapatunog anak. Kung kadi adto, may dool pa dayon mo samba nako nga maghihilot kiwi nga matris sa babae. Dugay lang nagsabak kining imong asawa, sir. Doktor mo gud among giduol iya. Daghang doktor nga miling sa kong asawa. Ug silang tanan namuong gyud nga dili maghatag og anak si Christy. Kining sir, ay kining ato istorya lang ha. Dili sa pag-ingon nga naot ko sa abilidad sa mga doktor. Kay ilabiyad ang eskwelahan. Taas ang akong pagrespeto sa sama nilang tao. Kay mga profesional gyud sila. Pero alag sa iyong kasayuran, dunay sakit usahay sa tao nga dili makaapas ang mga doktor. Kay ang ilang gibasihan, ang mga basahon man ko na ilang gitunan. Mao ba? Ya. Oo, sir. Sama pa ng litan ng mga herbal. Kanang mga dahon-dahon nga imdaw sa mga taong way ikaabot sa pagpalit og tambal sa butika. Sa laktod nga pagkasulti, sir, daghan sa mga doktor ang dili mo tuuan ng herbal nga tambal. Pero dili tanan ha. Apa doon dili mo tuo. Mao ba day? Ya. Oo, sir. Ay, maurasab ni sa pagpanghilot, sir. Dili sila butuuan na. Kay kung butuo sila ng mga herbal o pagpanghilot, mawagtangan magbili ang ilang eskwelahan. Apart sa ako nagkikaingon, taas gihapon ang ako pagrespeto sa mga klase sa tao. Kay mas daghan manggod silang na mahimo nga dili na mo mabuhat. Sama sa pag-opera, gamit ang mga bahalon nga kahimanan. Bueno, di anta magisud anang laing butang ya. Ang pagsabak na sa kong asawang importante. Kana na gusto kong mahitabo. Ay, basta kay bauna lagi na. Hiwi og matres ning asawa mo. Mo sa ato nang ipahimutang. Pero Unsa iya? dako ra pagbayad. Bisan pila pa'y kantidad, mubayad ko iya. Bungat kung pila gusto mo kay bayaran ako. Basta magsabak lang kit ko. Ay, ayaw sad. Ay, pati man po nang mubungat bisan pila. Kanang bayad lang kung nga natural. Kapaan masabtadang mubungat dagdako. Abi kay dato man ang nagkinahanglan. Pila lagi iya. Pila? 10,000 pesos. Ha? Uy, kadako ko diya. Mahal-mahal ginoon o gamay. Pero asa man mo? Adto mo sa 20 pesos nga way epekto? O ari mo sa 10,000 nga kausara mo bayad? Gismil? Christy? Iya. Ayaw lang og kalain ha. Ang tinuod, maka-afford ko sa pagbayad sa mong kantidad. Apan, ang dana ko diri nga cash, wala ba makaabot og 10,000? Kay, wa masabog ko mahibaw nga, ingon ba din ni anak kada ko ang bayad. Mo, balik lang mi ugma. Kuwang ning dana ko nga cash, iya. Ingon magod si Laura nga donation ako nung ihatag ta. Nga sa ato na ko nung gusto kong pila itong ihatag. Ay, kuan, pwede na ba og donation, pero dili epektibo. Uy,
Yun na. Pilarabanday ng nadabong cash diya, ma'am. Kuan, 6,000 naman ikapin ang nadana ko, iya. Ay, pastila di mo, ma'am. Ay, ayaw na lang naguna-unaan ko ang ma'am. Oy, ako, ma'am, no, sultihan takas tinood. Sa'yo na kay ko nga ang yun, ay. Ang importante para na ako nga makatabang ko sa kong isikataw nga nanginahanglan sa kong panabang. Bueno. Ay, kana na lang 5,000 ang ihatag na ko. Mahangyo na day ka. Iya, tinuod ka? Masugot ka nga kuwang lang sa akong bayad. Ay, ayaw na lang pag-una-una og kuwang, ma'am. Kanang 5,000 na lang ang ihatag na ko. Ay, mahangyo na baya ko. Ihatag ako ni mo ng 6,000 pesos, iya. Ibili lang na ko ng kapin. Basin doon na may pamaliton sa mabiyahe may padong sa pagpauli sa syudad. 6,000 lang akong ibayad ni mo, iya. Hala kabuotan, gid mo, ma'am. Siguro gid ko nga magsabak ka. Ay, bueno, dali. Sugdan ta na ka og hilot. Higda na dire sa lantay nga kawayan, ma'am. Aron kasugdan ko na dayo ng akong trabaho. Oh, iya. Salamat in taon. Salamat. Sa katapusan, magsabak na gito niya ko. Karon, niya na kita sa bahay, Corazon. Salamat in taon. Mura baya kog nalagsik nga ni anak ko sa bahay. Dili parehas dito sa ospital nga mosamot kog kaluya. Pero ayaw baya gyud pag tayo og inom ang tambala, gigresitas doktor. Hitsason gyud nimo ang pag-inom sa kasiman. Oh, lagi Manuel. Og Manuel, karon nga ni anak ko sa bahay. Sige na. Ipakita na kanako si Junice. Buhi man ka siya. Busa, sige na. Dadaan na din sa akong atubangan ang atong anak. Gusto ko nang makita og magakos si Junice. Sige na, Manuel. Corazon, ayaw na lang kita magisgot pa bahin kan Tunis. Ha? Di na ta magisgot. Kay bago ka pa nga nakagawa sa ospital na. Manuel, unsa ba? Buhi man ka siya. Kanon dili mo man siya ipakita nako. Inahan ko nga gusto nang mutanaw sa atong anak nga dugay nang nawa. Ay, lagi. Buhi siya. Apan si Junice mismo ang di una gusto nga mapakita ni mo kay basin og atakihon ka na sa unya, ha? Nga masubrahan ka unya sa imong kalipay. Dili na lagi. Dili na. Dili na. Kana ang ako ipaniguro nimo. Dili na. Gusto na gyud unta ko nga magkita mong inahan og anak. Apan nabalaka lang lagi ming duha si Junice. Unsa man? Dili ka? Ha? Kay ako'y moadto ni Sister Bani. Kay siguro manggid ko nga nasayod siya kung asa karon si Junice. Ha? Sige, buhay na. Nagkasuko. May pasalik ka man yun. Nahala. Dad-on ko ikaw sa nemutangan ni Junice. Apan hapon naman ron. O bago ka pa nakagawa sa ospital, busa ugma ko na lang ikaw dad-on niya. No, Manuel. Nganong ugmaon pa man. Karon na ang gusto ko nga makita ko ang atong anak. Busa, sige na, maluoy ka na ako. Dad-asya karon dayon din sa akong atubangan. Sige na, Manuel. Matutay Sir Manuel. Ako magigikuyawan ining panagatubang niya nila ni Day Jones ug Madam Corazon oy. Basin ataki og balik. Sigurado may yung subrahan niya ni. Basta batiun sa kalipay. Na, delikado kayo atakihon oy. Ay, may pasalig man siya nga ligo na siya kanon. O sawa ko'y mahimo. Ilahan sab siya nga gusto ng mutanaw sa iyang anak kadugay ng nawa. Nala. Pero sir, kinahanglan nga alert kitang daan ha. Alert kita. Aron kung atakihon sa madam, madaday nato ni sa ospital. Simba ko ka diha oy kanon. May pasalig na to si Corazon. Nga di siya maunsa. Busa dad-on ko na gyud si Junior sa iyang inahan.
may lain pang atimanon niya si Junis suman sa iyang inahan. O kini, mao yang bana, si Rinan. Honey, karon ginahuman ako og pahilot ug natarong nagpahimot ang ako matres. Sigurado na gid nga magsabak na gid niya ko. Han, ano ka? Nangupaw ka magod. Kon, ambot ba? Paglain mo una-una ako ng tiguwa nga mihilot ni mo. Ha? Sa kapaniid niya, murag kwarta na magyap pa sa to. Dili ka mangingilad ng tiguwa nga. Honey, Way manghilot oy nga magpabayad og dakong kantidad. Ispo ko man may bungat siya bayad nga 10,000. Unya pag-ingon nimong mobalik ta ugma. Dali ki siya nagkapaus-us og presyo. Murag nahadlok nga di na ta mobalik. Mao yan ang gidawat ang 6,000. Oo, basta. Lain gyud pagduda ko itong tigwa nga. Murag kwarta ra may iyang giapas. honey. Unsa? Mao ka na iya. May pasalig na sa mama mo nga di siya maunsa kung magpakita ka na niya. Bitaw day, usa pakita ang mama mo eh. Patay day Junis. Ako sa kumbahin, di gyud ko magkatuoy nga buhi ka pa. Kaming tanan nagtuo na yun nga patay ka na. Amo ka naman ganing gipamisahan aron mahalangit ang imong kag. Talagsaon kining nahitabo sa akong kinabuhi, Kanura. Apan mao'y puhing matuod. Kay ni inya naman yung ko nakita nga dakong puhi. Unsa man Junis, mukuyo ka na ba namo ron balik sa ato? Gusto na lagi nga mo tan-aw nimo si mama mo. Maayo ka pa. Dili ka nga masubrahan siya sa kalipay o atakihon siya pag-usap. Ay, di na lagi kay nagpasalig man tong mama mo. Sige. Karong gabi, magpakita na ko ni Mama Corazon. Aron siri na nausap niya ang akong atimanon. Gusto ko nga maputol na kining ilang panag-uban karon ug usab ni Christy. Kani anak ko nga iyang asawa nga dakong puhi. Kinahanglan nga tarungon mo gyud sa pagpasabot ang imong bana bahin na ng bata karon nga imong gisabak. Kay kung magdumili unya siya sa pag-angkol sa imong gisabak, tingali maro unya kana ang makaungkag unya sa himpit sa inyong kamingyon. Pa Manuel. Renan, honey, please. Di na lang ta magbaton pa og pagduda sa mong tiguwa nga mahilot na ako. Kay basi-basi ko ang Ginoo. O di na inuon ta hatagan sa tong gipangayo. Christy, mahimo ba? Dili na ito i-apel ang Ginoo sa pagduda ko sa mong tiguang. Parang kong sobra na itong iya. Magkapaduda ba nga nangila lang siya? Han, may agi ng maong tiguwa nga gi kapakita. Daga na siya gihilot kay nagsabak. Kung sa din ito pagduha-duha sa pagtuo sa iyang abilidad. Ani, ang mga tambalan nga binisaya nga mudawat lang og pilay ihatag. Muna tinuod nga may abilidad. Muna istoryas kadaghanan. Apan ang tambalan nga binisaya nga sama atong maong tiguang nga mabungat kay presyo. Unya dako pagin nga kantidad. Moy sa katambalan nga piki, mangingilad. Busa paselo ako ani. Wa ko mutuos na tarang gipanulti na itong maong tiguang. Honey. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!